Bisan adlaw-adlawon mo pa ako pirahon, Han. Hindi gid ako masukuran. Kanamit kag kanapa gid abis ang kargada mo eh. Ikaw man, Han. Makadilimat ka. Ikaw man, Han. Makadilimat ka man. Bisan makapila ko na ikaw ginabira. Hindi gyapon wag tangang imo. Ang piti-piti mo. Ang pasas ko. Shit. Shit. Subong. Shit, kanamit. Isunod ko naman ako noraro sa lampiro mo, ha? Shit, kanamit. Sami. Damagwaan ko na yun, Han. Damagwa na gid siya. Damagwa na gid siya. Sagwa lang, Han, ha? Hindi pagipasulod, ha? Pero nga, Basi kung magbusong ako. Ano? Uti, kasawahay makita nga duha. Oh, shit. Tala ka, ha? Han? Kapila na gira ko maghambal sa imo nga hindi ko gani gusto sang bata. Pero nga hindi ka gusto, ha? Nahadlo ka nga magbago ang lawas mo? Bisan maglusyang ka? Han, kung matabo gid man ina, palangga ko gyapon ikaw. Hindi isa mo sina. Hindi ako luyag sa responsibilidad, Sami. Nakapoy ka magbantay sang bata? Pues ako mabantay sa iya. Sigurado ka? Oo. For sure, kung magwa ang bata, ako man gihapon na matipan sa iya. Ako man sa gihapon ang pangitao niya, gani hindi na. Bianca? Meg, itsindihan lang asawa mo Siguro, nagapaayaw lang siya sa kabuhi niya. Nga kamo lang nga duha. Kaya kung may anak na kamo, ay, limited na lang lagaw-lagaw niya yung nga duha, Meg. Mugid. Kag hindi na kamo may makapagusto. Gusto gid Meg. Han? Yes, Han? Kwan. Saan mo ko hatagan sang anak? Sami, arak Luyag na ko naman. abi nga may anak kita nga duhay. Tiyo naman siguro. Hindi agud ba na nga- nagambal na ako sa imo? Nga hindi kuluyag sang anak. Bianca. Kaklaro bala sa istoryahaning naton nga duha. Okay na ako nga kita lang. Go sa akon. Nga nakikita ka sa ako na. No, maisugid ako sa imo. Ha? Party sa ano? Party sa asawa mo. Kinang Bianca. Ano? Nga, anong natabo sa iya, ha? May amiga ko nga front desk ang isa ka lodging house. Ote, Kag siling niya sa akon, nag-check-in ko no sinang Bianca upod sang isa ka lalaki. ano? Anay ka bala? Sigurado ba lang abyan mo? Sa ano niya nakilala si Bianca? Basi ko nagsala lang siya. Hindi ayhan lalaki. Gani sar pa ulit ni siya sa balay. Han, ari na ako. Mani ka? Nga may maleta dari sa salas? Kag nga ang ari dari mga gamit ko, ha? Tungod luyag ko nga maghalin ka na diri sa panimalay ko. Ano? Tingala ko man nga hindi ka luyag ang makaangkon kita sang anak. Tungod may iban ka na galing nga lalaki. Ano? Wala ako sa iban nga lalaki. Wala! Mami. Ha? Wala! Hindi ba na ikaw ni? Tulog ka! May upod kang lalaki kang nag-check-in ka mo sa lodging house! Paano nga? Ano pala sala ko, Bianca? Anong sala ko para amuhon mo ko sini, ha? Ako di baylo mo ko sa iban! Kwan, I'm Anong sala sorry. ko? Natemptar lang ako. Hindi ko angon, Sami. Promise. Bulagan ko na siya. Hindi lang ako pagpalaya sa diri, oh. Hindi ako pagpalaya sa diri, Sami. Masakit para sa akong Papa J. Ginpalaya sugid sa balay si Bianca. Isa sina kaadlaw. Ngangari ka diri. Sami, Han, patawaran na ako. Please. Istoryahan nato ni... Magalin ka na! Han, Alin? Kwan, hindi ba laluyag mo nga makaangkon kita sang anak? Okay, nagapasugot na ako. Gani, sige na. Patawaran Hindi na na! ako. Hindi na! Hindi na! Hindi na ako luyag ang makaangkon pa kita sang anak. Ikaw malang ang iloy niya? Ay, susa! Ganing maayo pa, maghalin ka naman diri! Halin! Sami!
buhaton mo. Nan, amo na da. Sige, be. Ay, Oh. rapipo na lang siguro, Mig eh. Oh, oh, be. Ano? Ano? Rapipon. Sorry, Lai. Ga, rapipo na. Ripon, guro. Sorry. Rapipon. Rapipon. Dali lang, Lai. Dali lang, Lai. Ano? Hindi ko na ka sa alibib lang. Ano rapipon? Gusto ano rapipon ba? Guro na ay. Ripon gali. Ano ka mo? May upod kang lalaki nga nag-check-in ka mo sa house. Ewan ko sa buhay ka! May upod kang lalaki nga Hindi ba na ikaw na eh? Tulog ka! Kakapila na gano'n ko mga balsin mo nga. Dahil ko Ay, muna. inasami. Tala ka, ha? Han? Wala ka gihapon, wag kang. Wala. Hindi gihapon. Nabira lang lain kinabira. Ikaw malang iloy. Ay sus, ikaw malang iloy niya? Ayaw ka. Hindi na ako nuyag ang magkaangkon pa kita sa anak.